Lain na sa natong binarugay, no? Kapoy ba o dili? Dili ra. Ako na giday mo. Buotan giday mo. Mga igsoon, kining historical account sa pagkatao, pag-antos, pagkamatay ni Hesus, why mulalis ani? Historical gid ni siya. Gani hangtod karon dito sa Holy Land, usa sa sikat kay dito nga adtuonon nga portig yung daghanang tao nga pag-adto namo niadtong 2018 wa gid may kaadto sa adtong usa ka lugar ang gilubngan ni Hesus. Nya kaning iyang gilubngan o ang iyang gilansangan nahog na lanig usa ka simbahan nga dako kayo. Murag ang simbahan murag ni adinhi ani ang altar niya ang gilubngan to adito ang gilansangan di adiri murag ginana ang dating kay matud pa sa atong ebanghelyo nga diha ra duol nga tanaman so ana nakaron unsa may wa dawata karon unsa may wa dawata sa atong katawhan sa kalibutan ang pagkabanhaw. So gidawat nila nga natawo kiningan lag Hesus. Gidawat nila gipaantos nig maayo gani na daghang mga hearing nahitabo, recorded ang mga istorya na nakita nila nga gibitay sa cross, historical nga naay gilubngan pero ang wa nila dawata nga nabanhaw si Hesus. Kamo, ni aron din mudawat mo nga nabanhaw si Jesus. Sure? Onya, dili na mo paantos ni Jesus. Nidawat naman kamo nga nabanhaw siya. Sa ito pa, Ginoo gid siya, tinuod. Nya, dili mo paantos ni Jesus. Tubag. Matod para ba sa atong unang pagbasa karon ang iyang naong di na gud hitsurag tao wa na siya'y kaambong nga madani pataniya giihaw siya giihaw sa mga tao mao na matod pagani diri sa atong kaning gibasa nga pasyon or gospel unsa may gisgutan ang karatula nga gibutang ni Pilato, kini ang hari sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nagpaabot og hari. Ila gining gisubay sa panagna sa mga propeta nga moabot ang bag-ong hari na kariwat ni David. Pero talagsaon kay ning haria kay ngano man gilansang sa iyang mga sakop. Ang hari nga mao si Kristo, the King of Kings and the Lord of Lords, gilansang sa iyang mga kauban, sa iyang mga ginsakpan, sa iyang mga kasundaluhan. Asa ka mangitag hari nga gitamparos, gikulata, gibunog og maayo, gipurong-purong tunok sa iya mismong mga sundao nya wa gyud mo reklamo. Asam ka kitag hari ana? Nawa kanis President Duterte ato maning hari kinsay mo ako paglansang ni Duterte sa cross. Sige, tistingi bisan tingali lang tamparos lang. Luni ko nung naong ni President Duterte, di ka dangatag 3 ka minutos, patay na ka. Pero si Kristo gikan sa mga alas 12 sa gabi sa Huwebes, pag humagkaon, ambot nakapanutpik na bato. Gisugda nagkulata hangtod sa alas 9 sa Biyernes o gilansang sa krus pagka alas 9. Gatinga-tinga na pagka alas 12, nabugtuan sa kinabuhi pagka alas 3. Hari ni nila. Hari ni nato. Nakaron. Unsa man sang paagiha nga maliwatas mga Hudiyo, unsa man sang paagiha nga maliwatan ni Hesus. Kung dili ganita mutuman sa sugo ni Hesus o sa iyang mga pulong,
dili ta mutuo, naliwatas mga Hudiyo. O gisigihan ya po nato siya tamparos, gisigihan ya po nato siya o duslak ang iyang kilid. Nakaron kamo, unsa man, liwat mo ni Hesus o liwat mo sa mga Hudiyo? Sige, lingian na imong tupad. Ina ko no, unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Sige, pangutan na. Unsa man ka, Hudiyo ka o Kristo? Kanang mga Hudiyo, kusog kay na silang mureklamo, nya murag na silang sakto yung kaayo. Dali kay na sila masuko, dali kay na sila magyaw-yaw, saputon kay na sila, nya mga igihan, dali kayong masuya. Mao na sila yung mga Hudiyo, mga insecure na mga tao. Nag-iusbag lingi. Ako naman gidescribe ang Hudiyo, giingna ko na yung tupad. Unsa man jud ka, Kristiyano, Hudiyo. Dagang kaya mo ingon, ikaw, unsam sa ka, tumututanam ka nako. Muana gadi sa tubag nimo, di siya mutubag sa tinuod. Hudiyo na na. Kaning kawali, unsam mas tanaw ninyo ani? Ay lang yung pangutanang sa Kristan. Ay lang yung pangutanang. Kaya pangutanon ninyo, kibaw na sila kung sa description nila ng gawaling. Oy, mga igsoon, mo na resulta nga wa gitag yung klarong kalinaw karon, wa gitag klaro nga gitawag nato og healing or unity. Kaya nga naman, dili man ta mudawat sa pulong ni Kristo. Pag-ingon gyud ni Kristo, kanang imong pangutana nako, imo ra ba gyud na o dunay nagsulti nimo ana? Piti ang naong ni Hesus gitamparos sa mga sundao. Makaapo kag insulto aning pangulong pari. Pangulo ra kay nga pari, murag obispo ba? Santo Papa baka to siya atong panahon si Caiphas. Gitamparos sa sundao si Hesus nga mi-insult, mura kunog ni insulto niya. Pero ang tao na anak Diyos Ginoo, wa sila manumbaling sa iyang mga pulong ug nagsigi silang tamparos niya. Sige silang kulata. Wa gyud ni baos nilang sagpa. Wa gyud. Bisan si Mama Mary, wa gyud mo baos og sagpa. Ngano man? Ibaw mo ngano? Hastang mga anghel ni Jesus, ingon siya, og niya pa nga akong gingharian din nakig-away na rong ako mga anghel. Nya, dili day makaanhi iya mga anghel din Makaanhi gud. Kausar ko niya ingnon, adto ara gud ni mga tawhana, patya ra gud na. Ni anhi gud ni si Gabriel, ni anhi si Rafael, ni anhi din ni si Michael, napag yung mga guardian angels. Sa tupan niya, ang iya din mga angels. Nagyaron des niyong tupad. Nagtika na ron dunggan niya, magduka-duka mo diyan. Ay, dili mo himuan na ang mga anghel. Nganuan, kay ang gingharian ni Kristo, gingharian sa gugma, gingharian sa gugma. Wa gyoy nahigugma nga mopasakit sa iyang gihigugma. Naabawa, wa oy, kinsa gutay ni pasakit, kamong mga bana, nahigugma mo sa inyong asawa. Tubag. Kusga, ayaw mong tubag mga asawa, kamusan, mag-una-unasan mo. Ayaw siguro ang nahigugma na ninyo. O sige, mga bana, saman, nahigugma mo sa inyong asawa, kusgan tubag. Muigham nun. Sige, ato na lang balihon oy. Wag giniklaro lagi mga bana lagi. Kamu na lang mga asawa, saman, nahigugma mo sa inyong bana, kusga. Kapariha raman mo. May patingalig pari imong pangutano, nahigog makas madre pader. Yung nako. Sige, pangutan ako nahigog makas madre pader. Okay, na. Ready? Go. Of course. Kau no, agin may klaro lagi. Mao na si Kristo
Nahigugma man siya sa mga sundao, nahigugma man siya ni Pilato, nahigugma man siya adtong mga high priest, adtong mga taong gasigig. Mayuhar ba mudag, siyagit ning niyang atong lektor ri og kaning bab. Lansan siya sa krus, patya siya, patya siya. Mga Hudiyos kay tingog. Unya kadto mga tawhana gihigugma magyapon ni Hesus, wa niya pasakiti sila. Iya Hinoong gidawat ang tanang pagpasakit o kasakit aron dili masakitan ang iyang gihigugma. Nindot ano? Mao ni ang gugma Dios non. Dili mo pasakit, musugot lang pasakitan. Iya ka na rin. Lingi sa mo siyang tupad. Dito sa namin lingi-lingi mo. Labi na ginang gaduka ba? Kablita ng gaduka. Kablita. Ingna ko no. Ingna. Musugot kag pasakitan. Ingna ko. Sige, ingna. Musugot kag pasakitan. Inigsanong tamparusa dayon. Tanaw na to. Tinuod mo na yung isulti. Daghan kinato maglikay sa kasakit. Nya tungod sa atong paglikay sa kasakit, daghan kay tagipasakitan. Nya kay puros-puros man ta maglikay kasakit, nagsinukli ay nata paghatag og kasakit, i-post sa Facebook, siging buliing diha sa Facebook das internet. Hangto na lang noong nanay na naghikom tungod ana. No. Kamo, makaako mo pagpasakit aning gawali? Ha? Tubang? Nya, muhog mo ros kolekta. Huwag mo na, nasa na, kolekta na sana. Mo ba yan ay kalipay na mo? Nagawa na yung kolekta, di mag-uol na mi. May klaro lagi. Kamong mga anak, naniaron din pulos-pulos maging mo na ginikanan, namatay man or buhi pa. Makaako mo pagpasakit sa inyong ginikanan? Kusga? Di ninyo tubag-tubagon. Panganawang ninyo, sus. Klaruhan na. O na, wata magpuyo sa kamatuoran. Ang gisultis atong bakba, ang atong gihunahuna, dili mo'y atong gibuhat. Si Kristo lahi, isa mianhi ko, aron pagsaksi sa kamatuoran. Ningos Pilato, kay unsa may kamatuoran, wa na mo tingog si Jesus. Kay nga naman, si Pilato na puno sa garbo, dili makakita sa kamatuoran. Kamong mga bana, mudawat ba mo sa kamatuoran, na inyo ginang asawa, ang naaros inyong balay? Mudawat mo? Or ato mo magsigig tanaw sa silingan? Magsige mo ingon, kanaon tao, kanagidon ta. Nga iglingi nyo yung asawa, sa kanus ama ni mamatay. Kanus ama. Oy, dawata in taon ninyo, nga inyo ng asawa, kay kamatuura na, bisan asa pa mo maglakaw-lakaw, bisag wapa na diya sa inyong tupad, dawatag yun na kamatuura na nga imo ng asawa. Dili ka nang naa sa beer house nga mubo kay short, mubo kay miniskirt. Dili nang gasigig text nimo, gasigi og video call nimo, nga ipakita-kita pag inang ilang dughan dire. Nga ingnon pa jud ka, gusto ka? Kaming mga pare, tutukin niya sa kong loyo na may tulo dire. Budawat ba mi nga pare ini? Depende. Og dawato na namo, malipayon mi. Pero kamo ganining tabun-tabunan, mahimo naming nami ismiringhoy dito, secret lang. Na, lihas na kay mignaong, tanawa ng inyong mga bana nga doon na ismiringhoy o mga asawa nga na ismiringhoy, tanawa. Inigatubang nila silang bana o sa ilang asawa. Ang naong, lihas-lihas. Di katutok sa mata. Di katutok Kamuron diyang mga bana asawa nga nagtupad. Di ko no, pagliningiay mo, tinanaway ko na mo sa mata ko no, kuno, tanawa na to. Sige. Challenge na mo. Sige. Ang di mo tanaw sa mata, buwan mo na.
ba inana hasta ng mga anak kan mga anak bakakon kay tanan dili gyud mahigugmas lang ginikanan di man ko nakatan-aw sa mata sa ilang ginikanan di man sa sila kaparay nganawan nga buangon man mo na si Jesus nagpuyo mas kamatuoran relax kay siya kalma kay siya stable kay niyang emosyon o ang iyang panghuna-huna bisag nangaguba pa ang iyang lawas wa gyud siya mawa passing ang akong misyon mao ang pagluwas ani nilang tanan wa gyud siya mawa anang maong focus unsa may focus sa mga minyo sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Mo gina inyong main focus. Unya rog nagsuyok ng inyong bana. Di mo mawas focus? Mga asawa? Naambot lang ninyo. Unsa man say focus sa pare? Hibaw mo. Mangulikta yun. Mangulikta para ihatag sa mga kabos. Ano siya? Kuliktahon na mo ang kwarta o ang mga kalag. Aron ang kalag, dado na mo sa langit, ang kwarta, ibilin sa mga kabos, dinhis kalibutan. Ang jutay porsyon sa bulsa. Jutay lang. Nasa ni kuha istanan. Pero kuhaon yun, ano mo di ay? Basta ang focus na mo, kuliktahon na mo ang kalag, sama ni Jesus, tigumo nako ang nagkatibulaag nga mga karnero sa Israel. Mao na inindot, no? Nya tabang mo na mo tigom. Mao ni ang kamatayon ni Kristo, mutigom ni nato. Nya ang atos ang pagpuyo sa kamatuoran, nga mura sa tag mga matay, mutigom sad na og katawhan sa Dios. Kanindot no, sugdi ninyo assignment, iguli ros inyo. Ingna ang inyong kaubas balay. Dong, day, musugot radyo kong inyo kong pasakitan. Okay, wala na isulti god. Nga mangutanong ka, ngano man ma, siya, musunod na ko ni Kristo, hasta sa mga papa. Okay radyo kong inyo kong insultohon dong, day, okay na gid kay na nako. Siya ngano man, musunod na ko ni Kristo. Ya, mo ingon mo ana ron, nga ginikanan. May musulti mo, mutuman mo ng assignment. Dili. Kanang inyong mga anak, di ginan nyo madag langit. Nabita rin ni text nako, Father, ang akong mga anak, yano kay mo insulto nako. Ang usa pagid Father, gitukmod pagyud ko, hapit ko mahuog sa ganan, inahan siya. Nganong naingon-ani man isla pa din? Dili pag ko nila sa salinan o sahig pagkaon. Hapit na lang ko nila patyon. Nya purti na kung antos ani nila. Karong nangadag ko na, mura na magway tahon na ko. Unsa may akong buhaton? Sa ako sa munahuna, nganong ako mo sa imong lisod-lisulon. May magnakoy anak na inyong makita. O ako siyang giingnan, mauna ning panahona nga imong ikapakita ang imong tinuod nga pagkainahan. Sunda si Kristo, sunda si Maria, nga musugot lang kag patyon. O pinaagi ana, makaamgo ginang imong mga anak nga sila di ay imong gihigugma. Pagpakamatay para nila. Ug hangtod karon wa na gid siya ni text nako. Ambot ka ha o naapabato siya diri o tuwa na bakas langit, no? Pero ang importante, ug mutuman siya to, kaamgo gitong iyang anak nga siya gid ay inahan nga mahigugmaon. Kay si Jesus gani nga nag-ayo pa sa ato mga sakit, nagpapahawa pa sa mga yawa, nagbuhi pag mga patay, gipatay pa man gani sa giangko niya nga iyang mga anak. Kita pa ba mga kalibutanon na mga ginikanan nga puno sa kasak sa mga sala, dili ta mudawat nga sakiton tas kaugalingon nato mga anak. Kamo ako mamong mga anak kay isip inyong Paris priest dinhi, wa di ko ninyo pasakitin. Ang uban mo lipay nako, ang uban sad
Kung sabihin mo, pato sa sluha na to. Pero bisag hain pa ninyo ani, kamong nipato sa kong luha, o kamong nipakatawa na kong maayo, o milipay sa kong kasing-kasing, I love you all. Sana all. Ay, sige na, manindog na ta.